Ang pagkakaplag kang Maria diha sa Biblia. Usa ka importanteng punto ang kinahanglan natong masabtan isip mga Kristiyanos mao ang papel ni Maria diha sa tong Kristohanong kinabuhi og kaluwasan. Mao kini ang usa sa mga nag-unang ig-anan sa mga fundamentalista. Gitaki nila si Maria og ang iyang papel diha sa plano sa kaluwasan nga gihimo sa Ginoo. Ang pagkaambod nato sa atong tahas isip usa ka tigpaambit og tigpalambo sa pulong sa Dios, kinahanglan natong mahibaluan ang mga pagtulun-an sa simbahan mahitungod kang Maria nga nakit-an diha sa Biblia og makapanalipod sa Katolikong baruganan batok sa mga atake sa mga fundamentalista. Atong tan-awon si Maria diha sa Katolikong pagtulun-an. Una, ang pagtulun-an sa simbahang Katoliko mahitungod kang Maria mao nga kinahanglan ilambigit siya kang Hesukristo nga iyang anak. Mao kini ang unang hinungdan diha sa tinuod nga pagsabot sa papel ni Maria diha sa plano sa kaluwasan ug ang iyang luna o papel diha sa simbahan nga tinukod ni Hesukristo. Ikaduha, hierarkiya sa mga kamatuoran. Kinahanglan natong masabtan nga adunay hierarkiya o paghan-ay sa mga kamatuoran diha sa atong Kristohanong pagtulun-an. Dili ang tanang Kristohanong kamatuoran nga managsama ka sentro diha sa unang mensahe sa Ebanghelyo. Ang mga pagtulun-an sa simbahan mahitungod sa Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Balaang Espiritu, ang nagkupot o nag-angkon sa kinatas ang luna diha sa gihan-ay nga pagtulun-an. Ang pagtulun-an mahitungod kang Maria importante usab sa Katolikong tinuuhan. Apan kini naangkon lang sa kaduhang luna diha sa timbangan sa Kristohanong pagtulun-an, hyperdulia. Ang pagtulun-an bahin sa mga santos naa sa ikatulong luna lamang, dulia. Sa tubangan ini nga posisyon, duha ka puntos ang kinahanglan nga likayan nga naay kalabutan sa papel ni Maria sa plano sa kaluwasan. Si Maria dili himayaon nga ingon nga kahimtang sa Ginoo kang kinsa atong gisimba o gihalaran, kini dili husto. Sa laing bahin, ang papel ni Maria diha sa plano sa kaluwasan sa Ginoo dili angayang isalikway o pasagdan. Kung atong lantawon pagbalik ang kasaysayan sa nahitabo, atong makita ang unang pag-atake batok kang Maria nga nagsugod sa ikalima kagatusan katuig. Si Nestorios dili makadawat nga si Maria mamahimo nga inahan sa Dios. Ang hinungdan mao nga ang pagka-Dios ni Kristo dili kayo klaro sa iyang panghuna-huna. Tungod niini ang konseho sa Efeso gipatigom sa mga tuig 431 Anno Domini aron tun-an ang suliran ni Nestorios. Sa katapusan, napahawa siya nining konseho. Ang pangutana mao kini, tinuod ba nga si Maria inahan sa Dios, Theotokos, o inahan lang ba siya sa pagkatao ni Kristo, Christotokos? Ikatulo, si Maria diha sa plano sa kaluwasan. Kung maadto kita sa Belang Kasulatan, atong mahibaluan sa Daang Testamento, lakip na diha sa Bag-ong Testamento, ang daghan nga mga pasumbingay o mga pagpasabot mahitungod kang Maria ug ang iyang papel diha sa plano sa kaluwasan. Sa Daang Testamento, adunay duha ka importanteng teksto nga gikutlo mahitungod kang Ginoong Hesus. Una sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, himuon ko kamong kaaway, ikaw ug ang babaye, ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat, dugmo ko niya ang imong ulo ug pakon mo sab ang iyang tikod. Isaya Kapitulo 7, versikulo 14, busa ang Ginoo gayud mohatag kaninyong timaan o kini mao ang usa ka batan-ong dalaga manamkon og manganak og usa ka lalaki og nganlan niya siyang Emmanuel. Diha sa Bag-ong Testamento aduna kitay mabasa nga mga teksto. Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod 31. Sa ika-6 ka bulan sa pagmabdos ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga gikanlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babaye. Miadto ang anghel kaniya og mingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kung unsay kalugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimot-an ka sa Dios.
Magmabdos ka og mga anak og lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Lahi nga teksto, Lucas Kapitulo 1, versikulo 39 hangtod 43. Wala madugay, nangandam si Maria og madali pag-adto sa kabungturan ngadto sa kalungsod sa Hudiya. Misulod siya sa balay ni Zacarias og nangamusta kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangamusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya na puno sa Espiritu Santo si Elizabeth og misulti sa makosog. Bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa Ginoo? Ang ikatulong punto, mao ang pagdawat ni Maria sa kabubuton sa Dios, nagdala kaniya og daghang mga kalisdanan. Diha sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 6 hangtod 7, wala na iluna sila sa Bethlehem. Sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 15, si Herodes nagtingwa sa pagpatay sa batang Jesus. Diya sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 33 hangtod 35, si Simeon nagtagna sa makasakit ni Maria. O diha sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 41 hangtod 51, ang pagkawala ni Jesus sa Jerusalem. Ang ikapat nga itong hisgutan, si Maria diha sa kinabuhing publiko ni Jesus. Ang publikong kinabuhi ni Jesus mao ang buhing kamaturan sa paghilambigit ni Maria sa kaluwasan ang misyon ni Kristo. Una, sa Kana sa Galilea. Juan Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod 11. Didto sa Kana, si Jesus naghimo og unang milagros sa ngalan sa bag-ong gikasal uban sa hangyo ni Maria. Wala na sila'y bino. Juan Kapitulo 2, versikulo 3. Bisan kung wala pa mabot ang panahon, si Jesus mitubag sa hangyo ni Maria. Dinhi makita nato ang papili Maria sa pagtubag sa atong ihangyo kaniya diha kang Jesus iyang anak. Ikaduha, ang pagwali ni Jesus. Marcos Kapitulo 3, versikulo 31 hangtod 35. Sa Ebanghelyo ni Marcos, siya nagsulti kanato kung kinsa ang nisakop sa pamilya ni Jesus sa katapusan sa kalibutan. Ang pamilya nga gitawag pinaagi sa pagpadayag ni Jesus sa iyang gingharian. Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios, mao sila ang nisakop sa pamilya sa Dios. Sa dihang gisultihan si Jesus nga ang iyang inahan og mga parinti nangita kaniya, mitubag siya. Kinsa ang akong inahan og mga igsuon? Kung kinsa ang nagtuman sa kabubuton sa Dios, sila ang akong mga igsuon og inahan. Wala kini nagpasabot nga wala niya ilha si Maria nga iyang inahan og ingon man ang iyang mga parinti. Ang bot niyang ipasabot nga ang iyang pamilya dinhi sa yuta, dinhi sakop si Maria ug ang iyang parinti, mo kadto sila ang magtutuo sa amahan o kini sila mas importante pa kaysa iyang natural nga pamilya. Ikatulo, ang pagdaig kang Jesus. Lucas Kapitulo 11, versikulo 27 hangtod 28. Ang katapusang paghisgot nato bahin kang Maria nga inahan ni Jesus, naglangkob kini sa iyang mga hiyas. Sigun sa pulong ni Jesus, ang importansya wala ipahamtang sa tawhanong relasyon, kundili diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios o pagtuman ini sa inadlawng kinabuhi. Isip tubag sa pagdaig nga gihatag kang Maria, bulahan ang babae nga mo'y nagsabak o nagpasuso kanimo. Si Jesus mingon, bulahan ninuon sila nga namati sa pulong sa Dios o nagtuman niini. Si Maria ang unang midawat sa pulong sa Dios, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Juan Kapitulo 19, versikulo 25 hangtod 27. Sa panahon nga si Jesus himalat yun na sa krus, yang gitugyan si Juan kang Maria, babay ania ang imong anak. Diha kang Juan nga nagbarog alang sa katawhan, gitugyan ni Jesus sa pag-amuma ni Maria. Buhat Kapitulo 1, versikulo 14, si Maria nag-uban sa mga apostolis human sa pagsaka sa langit ni Kristo. Samtang walay klarong pulong diha sa Biblia nga si Maria uban sa mga apostolis hangtod sa Pentecostes, gipanaghap nga uban siya kanila sa pagdawat sa Espiritu Santo. Unsa man ang relasyon ni Maria sa tanan? Una, si Maria mao ang atong inahan. Ang mga Katoliko dugay nang mituo sa netabo sa Kalbaryo, den si Jesus sa presensya ni Maria og ni San Juan miingon, babay, ania ang imong anak.
og sa iyang mga tinun-an ania ang imong inahan. Juan Kapitulo 19, versikulo 25 hangtod 27. Kini mga pulo nga gibungat ni Jesus adunay maayo og dakong kahulugan. Kini nagpasabot nga ang katapusang gihimo ni Jesus didto sa krus maong paghatag ni Maria ngari kanato, isip inahan sa tanang sumusunod ni Kristo nga girepresentahan sa disipulo nga iyang gihigugma. Sa daghang siglo na karon, ang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan miila ni Maria nga ilang inahan o ilang nasinati ang iyang inahanong gugma o pagpangga. Si Maria nahimo nga espirituhanong inahan sa kada Kristiyano tungod kay siya man ang inahan ni Jesucristo. Ikaduha, ang atong responsibilidad ngadto kang Maria. Tungod kay kita mga Katoliko nagtahod ni Maria nga atong inahan, mutawag kita o mag-ampo ngadto kaniya. Apan wala kita magsimba o mag-ampo ngadto kaniya sama sa atong pag-ampo ngadto sa Dios. Ang pagsimba angay lang ihatag sa Dios. Apan mag-ampo kita ngadto kang Maria aron sa kanunay maliw kita sa mga panuway. Isip mga anak ni Maria, angayon gayon nga magdebosyon ngadto kaniya. Ang pinakamayong porma sa debosyon kang Maria mao ang pagsundog siyang maayo nga kinabuhi samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Dugang pa, angayon usab ang atong ipadayag ang atong debosyon sa pribado o publiko nga paagi. Si Maria unta mahimong espesyal nga inahan sa mga Kristiyanos o Katoliko. Ikatulo, ang rason sa pagtahod o pagtamod kang Maria. Pinasubay sa hierarkiya o hanay sa mga kamaturan, walay pagsimba nga ihatag kang Maria. Tungod kay siya wala sa unang hanay sa kamaturan nga bugtong gihatag ngadto sa Dios sa iyang tulo ka persona. Ang pagsimba ihatag lamang ngadto sa Dios. Ang mahatag kang Maria mao ang gitawag og pagtahod, katahuran o pagpasidungog sama sa atong pagtamod sa mga santos. Apan tungod kay si Maria labaw man sa mga santos og siya anaa sa kaduhang hanay sa kamaturan, atong hatagan si Maria sa labing taas nga matang sa pagtahod, gitawag kini og hyperdulia. Alal sa mga ordinaryo nga mga santos, atong ihatag kanila ang ordinaryo nga matang sa pagtahod o pagpasidungog nga gitawag og dulia. Una, ang iyang pagkadyusnon nga inahan. Si Maria tinuod nga inahan tungod kay siya nanamkon og nanganak sama sa usa gayud ka inahan. Si Maria tinuod nga inahan sa Dios tungod kay siya nanamkon og ipanganak niya ang ikaduhang persona sa santos nga Trinidad diha sa tawhanong kinaiya ni Jesus, dili siyang Dios nung kinaiya. Ikaduha, ang pagpanamkon kaniya ng walay buling sa sala. Isip usa ka anak babay nga kaliwat niya dan, si Maria gituuhan nga namansahan sa salang panulundon sama kanato. Apan silang gipanamkon siya sa iyang inahan nga si Santa Ana, ang gahom sa Dios nagtabang kaniya og ang salang panulundon nga unta makamansa sa iyang kalag nasumpo sa Dios. Mao kini ang kalugan sa pagtulun-an sa pagpanamkon kaniya nga walay buling sa sala. Si Maria gitubos sa iyang umaabot nga anak apan sa masantaong kaluwasan. Sa laing bahin kita gitubos uban sa panghimayad nga kaluwasan. Preventive and reparative redemption. Ikatulo, ang pagkaputli niya sa kanunay. Kini ang laing hinungdan nganong atong gihatagan og pagtawon si Maria may tungod siyang pagkaputli. May tungod sa pagpanudlo sa Katolikong pagtuo, si Maria putli sa wala pa mataw si Kristo sa panahon sa iyang pagkatao o human sa iyang pagkatao. Si Maria walay laing anak gawas kang Jesus, sapagkat tinuod ang maigsong lalaki ug babae ni Jesus nga nisgutan si Ebanghelyo mao ang iyang mga parinti dili igsuon sa dugo. Ikaapat, ang iyang pagsaka sa langit. Walay nahisgutan si Ebanghelyo mahitungod sa pagkamatay, pagkabanhaw o pagsaka ni Maria sa langit. Kining kamatuuran makita sa balang tradisyon sa simbahan. Ang pagtulun-an sa pagsaka ni Maria uban ang iyang lawas pinasikad kini siyang pagkapuno sa grasya nga gipamulong ni Santa Elizabeth. Sa katapusan, muingon kita, ang Biblia nakatabang sa pagpaklaro o pagpahayag sa pagkatao o papel ni Maria diha sa plano sa kaluwasan. Kining maong papel mahimong usara tungod kay iyang gidawat kini sa tibok niyang kasing-kasing ug hunahuna.
ang Biblia wala gid magtago sa kamatuoran nga si Maria, inahan ni Jesus og diin si Jesus nagapili kaniya nga mahimong inahan sa katawhan. Si Maria nagsugod siyang buluhaton uban sa hingpit nga paghiusa siyang anak nga si Jesus. Sa maong pamaagi, ang mga Katoliko nga nalipay sa pagdawat ni Maria, isip ilang mahigugmaong inahan, magapuyo unta sa kanunay, magasundog sa iyang mga hiyas.